nagsakop sa 8 grupo nagpaabot sa iyang dakong pasalamat kang Governor Bambi Imano ug buhatan sa Provincial Agriculture Office Conpagro tungod sa dakong tabang kaniya ug natagamtaman ang programa nga Farmers Market. Matod ni Jo nga kalisod ang ilang kahimtang kaniadto apan sa dihang nakita og nahibaluan nga adunay programa ang probinsya sa Misamis Oriental, nakita gilayon nila ilang paglaom nga mahatagan kaarangan ang ilang panginabuhian. Dako kay katabang kay sa ako lang side. Sus ako din ilan gid ko sa mga tao diri unsa ko kalisod diri dapita. Halos mukaon rami puro duma, puro saging. Nya nakatuon mi ani nga negosyo na dako kay pasalamat na ako gumikan kay partikular akong balay ako na repair ana bitaw. Panahon anaa pa ang farmers market nga karon gisuspenso usa ang operasyon gumikan sa coronavirus disease kung COVID-19, gipaabot ni Jo nga dako kaayo og tabang ilang panginabuhi ang maong programa. Dako kay akong pasalamat ni gobernador kay siya ra gid bali ang nakatabang sa ako nga pamilya, sa ako lang. Siya ang dako kay nakatabang sa ako gumikan kay una-una ang akong panginabuhi medyo ni angat gamay. Unya kung wala sila, so ang akong kinabuhi sa una mura gyapon hangtod karon. O di siya gid ang di bali ang tulay sa akong panginabuhi. Malaumon kini nga unta dili wadon ang programa kay usa siya sa daghan nga mga mag-uuma nga natabangan gumikan sa programang gimugna mismo ni Governor Bambi Imano alang kanila. Sa pagkakaroon bisan og temporaryong nahunong ang operasyon sa farmers market sa Kapitolyo Provincial apan gipaabot sa Pagro nga padayon gihapon ilang pagtabang sa mga mag-uma pinaagi sa market facilitation. Diin sila mismo ang mukuha sa mga produkto sa mga mag-uuma ug ihatod sa buyer o sa mga nag-order sa produkto. Ako si Lambo Jane Habinyar, alang sa limpyo ug mataro nga panggobyerno, padayon Pilipino.